24/7. Rock, hip-hop, dance. This is 92.9 The Peak. We play the hottest music first. That's hot. FM. Usa ka tulumanon nagipasugdan sa Biblical Apostolate San Miguel Parish, lungsod sa Mahayag. Kulog Camildo, tulumanon nga mag-ayag sa mga isyu, maruganan o pagtulunan sa simbahang Katoliko aron ang mga magtutuo masayon. Dawat sa mga pangutana, mupasabota o mupaampita sa mga gituhan sa simbahan. Busa, namugna kining tulumanon. Kulog Camildo, o karon ania ang inyo mga magsisigi. Maayong buntag pag-usab mga suki namong tigpaminaw sa naanda natong tulamanon. Uban ka nato karon sa Pikas Lawak si Abi Marcaico. O pasalamat po ta sa atong station manager Sir Jaime Dulyantes nga kanunay naghatag kanato sa panahon para mapalapnag ang pagtulunan sa simbahan nga gibilin sa pagtulunan nga gibilin sa atong Ginoo ang simbahan Katoliko. Busa ang ato karong himo ng pag timbayag may buntag sa atong mga kaigsuonan nga mga suki natong tigpaminaw diha sa Guripan sa mga kamiging sa family o niya Barentos family, Virals family, Sunday family, Villarmino, Famat, Virao, Ponce, Dorisa, Apali, Hermosilya, mga Panis family. Diyan sa Salog Dako atong pagtimbayag may buntag kang Brad Alejandro Becker o Becker's family. Matugina, Saison, Montipalcon, Palacio, nya ang mga Lasaga family usab. O niya ang atong pagtimbayag may buntag kang Sister Lourdes Solatorio kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Niya dinhi sa Balamban, mga Bocavals family, Salomon family, labi na ni Sir Julian Salomon, kang Brad Nestor Agad usab, alagad sa Balamban Gomez, kang Brad Inting Largo, kauban to sa education team, kang Brad Joy Ritisa, ang kapilya president sa Balamban Gomez. Kanya sa San Jose, mga Bulok-Bulok family, Lumains family, labi na kang Brad Jongjong Bulok-Bulok, kang Brad Oscar Nalsaro, mga Nalsaro family usab. Buot, kanya Ricalde family. Dada sa compound, Panagaan usab, Briones family, Kapadngan, Labiranes. Kanya sa Balanan, kang Brad Larry Aldohisa, Brad Ernesto Ikot, kang Brad William Rebilla usab sa Mangiles, kang Brad Tata Roman o Brad Edgar Patilona sa Dumingag. Anya donatoy ato pong nahinagbo dito sa Dumingag atong birthday ni Brad Edgar Patilona nga awa si kabalo nga sige mi istoryahay nga kita dai mo kanunay niyang gipaminaw Brad Jonard, no? Wa ko sayop si Sister Laude, no? Limot lang ko sa apelyido. Ang nagihapon ni siya gamay sa nga panginabuhian diha sa sentrong bahin sa Dumingag, no? Onya dinhi sa sentrong bahin sa Mahayag, kang Sir Tasio Albarico, Ma'am Arsing Navia, Ma'am Rose Repolye, ang Sir Diog Fatima Pirater, kang Brad Alan Mahorinos, kang Sir Roy Loyola uban sa iyong pamilya, kang Sir Marshall Savillano, kang Eli Villarrubia, kang Brad Ramon Quaresma, kang Brad Julius ug Sister Belsimi Sanchez Magalisang, kang Brad Boy Dingal, yung mga Antikina family, kang Ma'am Mary Ann Vargas Tarundoy. Anya usab sa mga tendero o mga tendera dinhi sa lungsod sa Mahayag, mga drivers, mga habal-habal drivers, o sa uban sa atong mga kapulisan kanunay nagtukaw alang sa kahusay o linaw sa atong lungsod dinhi sa Mahayag.
Nya ang mga kasikbit na tong kalungsuran sa Masasipina, Dumingag, Tambulig, Midsalip, Ramon Magsaysay, nya atong kauban atong igsuon po diya si Brad Gabriel Idoliantes. Sa Aurora, Brad Rodyard Candungo. Nabisan pa sa Bonifacio, gubang bahin sa napit sa Pagadian, o gutom sa maabot sa atong pagsibya, mayong buntag o mayong pagpaminaw sa tanan. Atong ihatag kang Brad Jonard alang sa pagtimbaya. Salamat kayo, Roberto. Akong pagtahod sa atuang mayor sa lungsod sa Mahayag, ang Honorable Mayor Lorna Espina, ang Vice Mayor Camila T. Diaz, ug sa ato ang mga maaptikon kayo mga sangguniang bayan members ng lungsod sa Mahayag, labi na sa ato ang kasamtangang station manager, Honorable Jaime Idoliantes, ug sa mga Idoliantes family, ug sa ato pong kapitan sa barangay poblasyon, kang Kapitan Jerry Peregrino, og maayong pagpaminaw dinha sa Proxais sa mga Natingers family, Solatorio, Nobleza, De La Torre, Paler, dinhi sa Bless, Sikuya family, Kinalayo, Bitache, Maglasang, Zamora, og sa tanan nga tigpaminawan nato dinha, og sa mga Kailan family. Niya sa Isla, mga Raffles family, mga Lubrino family, labi na kang Alfredo Lubrino Jr. sa mga Mamawi family. O din sa Proctres, ato ang pasubo sa mga banay sa Baterna family. Diin nagbangutan sila karon sa ilahang pagkamatay silang amahan nga si Manolo Baterna Sr. Unya sa mga Tare family, Ibaya, Pumikpik, Brubo, Pilarca. O din sa Aper Dimorok, kang Kuya Jerome Calbonero, mayong pagpaminaw. Niya sa tanan na lang amo ang suki gyung tigpaminaw nga nagsuporta. Niya amo ang giauhag nga kung ganahan mo text dugang pagpasabot sa inyong kung naamoy ikapasabot sa mga amo ang gisigutan nga tema karon, i-text lang sa 0920-724-5478. Akong utrohon, kung naamoy dugang pagpasabot, kung mga pangutana, 0920-724-5478. Kaya kini nga programa, dili lang ni namo, kaya pasinog na po minindot nga idea bahin sa mo ang pagkahisgutan karon, pwede mo text kaya mong basahon din, amo po ang basahon ng inyong ngalan. Kaya kita maisip mga binunyagang simbahang Katoliko, itaasan kita sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Una nga kitang tanan, mag-inambitay kita. Labi na sa itong kahaitik sa panahon karon, bisa na mo sa inyong balay, makatabang kamo sa pagpasabot sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko, pinaagi sa mga messages nga inyo ang isend ka na mo. So ako kumong ihatag sa itong kauban din ang Brad Earl Sanchez alang po sa iyahang mga timbaya. Kayong salamat, may buntag sa tanan atong mga listeners kutob sa mabot nga atong Sibya sa DXUM FM nga dirigid nanukad sa lungsod sa Mahayag. Ya ato sang timbayahon ang atong mga YouTube viewers. Labi pa ni retired Colonel Nolito Navarro nga nag-donate sa tuwa mga wireless microphones aron mapasayon ang atong audio input ug nindot sa dang output unya. Labi pa diha sa tuwa mga recorded files sa YouTube. Uya, dili na to kalimtan si Brad Al Ritolia nga naslaing nasod nga din usab sa ato ang YouTube viewer. Yan, nagpadala ka nato og donation alang usab sa kalampusan o mga gikinanglan ng atong programa o sa mga nagkailain nga mga panginahanglanon involved og financial. So, salamat ni Brad Al Ritolia sa iyahang gipadala ka nato nga cash alang sa kalampusan ng atong mga gipambuhat. Unya, sa tanan na lang yun nga naminaw, labi pa sa atong mga suki kayo diha sa Bagong Argao, ato ang alagad sa Eucharistia din ha, si Brad Susi Modado Sali, si Brad Amado Monton, o niya ang atong kapilya leader, si Sister Julieta Sale, niya ang atong pinanggang barangay kapitana nga si Honorable Elsie Banoilos, o niya diha sa Esperanza, sa mga Cuyos family, Bulanon family, o Uano family,
Unya si Brad Arturo Ibisa, usa sa atong mga YouTube viewer. Ya ingon man sa mga Ibisa family diha sa Lumapas, Bonifacio, Misamis Occidental. Si Brad Sigundino Ibisa o Sister Victorina Victorina Ibisa. Niya diha to kalimtan si Sister Linda Bagalanon diha sa San Miguel, Parokya San Miguel sa Gunusan. Yastanan na lang, labi pa diha part sa Bagong Ariusa, sa mga Benitez family, sa Manayan family. Ingon man diha sa Aurora, si Brad Roger Candungo, nga kanunay usab na nagsunod nato, nga si Brad Wilhelmino Hortilano, nga tong kauban sa Knights of Columbus. Yasis lang Sister Jonafi Posia, nga Mr. and Mrs. Tony and Eva Molos, diha sa Tiparak Tamulig. O sa tanan na lang yun, kutob yun sa mabot nga atong Sibya. Nga, ato kining ihatag ni Brad Toto Camigin alang sa pagbukas formal sa mga tema nga labi daghana nga atong hisgutan karon. Labi pa nga gisaulog nato ang makiningiang pagsaulog yun sa pagpasakit ni Ginoong Kristo diha sa krus alang sa paglukat kanato sa atong mga sala. Nya mo nang kabahin nato sa tibuok katuigan matag tuig atong gisaulog ang pasyon giriin na unya dunay mga pamalandong o uban pa nga mga kalihukan, dagkong kalihukan sa simbahan nga may labot sa kaluwasan nga dili nato kalimtan tungod kay dili kini mahimo sa usa ka tawo, ordinaryong tawo, kundi mahimo lamang kini sa Dios o plano o pagbuot kana sa Ginoo sa Dios nga kining tanan mahinabo kayod aron sa pagpadayag sa dako kayong gugma. Walay ilhanan nga tungod sa dakong gugma nga gipadayag sa atong Ginoo, iyang gihimo ang tanan tungod galang lang nato tanang mga tao. O na nga dako kayo ang atong kasaulugan karong mga simanaha. Kagahapon Bernes Santo unya karon sa Sabado Santo unya ugmang adlaw mao ang kabanhawan. So ato ibalik ni Brad Toto Camigin alang sa pagbukas formal nining ato karong hilisgutan nining buntaga. Bato. Salamat kayo Brad Earl, Brad Jonard sa mga pagtimbaya sa atong mga kaigsuonan nga kanunay nagsunod sa atong tulumanon. Onya atong hisgutan ang mga hisgutanan labi na sa atong pagsaulog o nianata sa last week sa atong gitawag og Lenten season. Nya daghang mga wa na to nataligam-an na to paghisgot sama sa naka-intro na tadaanan sama sa pag nganong biditahan ning mga lukay unsay bot pasabot niini unya ato usab nga pasabot ang kagahapong adlaw no kadtong Passion of the Christ no unya City Palabras to sang hisgutan pod nato ang bahin sa pagbag-o sa tubig ug kalayo. Gani na litok na mention ni sa atong station manager Sir Jaime Liantes. Anya kita ang gitahasan gyud sa pagtubag niini tungod kay kita man ang naa sa biblical apostolate anya. Mao ni ang atong programa ang pagtubag sa mga nagkadaiyang tulubagon dili lang sa tulubagon na to gikan sa pangutana sa nagkadaiyang mga tinhuan o tulubagon usab nato ang ang ato usab katungdanan pagtubag bisan pa sa atong makaigsunan mga Katoliko nga mabaw pa kaayo ang pagsabot sa atong nagunang pagtulunan labi na karon nga niata sa last week sa ato ang Lenten season celebration. So unahon na to si Brad Jonard. Brad Jonard. Daghang kay salamat Brad to nga ako ning saysay karon mga kaigsunan ang pagpatinaw paghatag kalamdagan ni ining Domingo sa Lukay. Although inyo naman ning giunhan to niya ako aning tagaan podugdugang alang sa katinawan niya itong mga tao nga wala pod masayon nini.
Bueno, ang Domingo sa Lukay, sa ikaunom ka Domingo sa Kwaresma, gisaulog sa Simbahan Katoliko ang Domingo sa Lukay o Palm Sunday. Isip maoy pagsugod sa Semana Santa. Mao kini ang pagsaulog sa madaogong pagsulod ni Hesus didto sa Jerusalem. Diin gibutangan sa mga tao og mga dahon og mga sapot ang iyang agianan og naninggit sa kalipay ang mga tao. Bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, dalaygo ng Dios. Ato nang mabasa sa San Marcos kapitulo 11, bersikulo 1 hangtod sa 11. Sa San Mateo kapitulo 21, bersikulo 1 hangtod sa 11. Ug sa San Lucas kapitulo 19, bersikulo 28 hangtod 44. Ug sa San Juan kapitulo 12, bersikulo 12 hangtod 19. So kanang pagsaulog sa Palm Sunday sa 4 Gospels, sa ako nang giisgutan ganiha atong mabasa. Unya, ang mga simbolikanhong pagtulunan, mao kini, ining gitawag og Greco-Roman culture, simbolo sa kadaugan. Ang relihiyon sa Ehipto, simbolo sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang kapanahunan, katarong og kadaugan. Nana sa unang hari, kapitulo 6, bersikulo 29, ang mga pultahan ug bungbong sa templo gikulitan sa mga palmera. Unang Kristohanon, simbolo sa pagkamartir sa pagtuo. Mao na ang nagsimbolo kaniadto sa unang Kristohanon ang mga palmera nga nagsimbolo kana sa pagkamartir sa pagtuo. Na sa gipadayag kapitulo 7, bersikulo 9. Tapos ini mitanaw ako og aniya karon dihay usa ka dakong panon sa katawhan nga walay bisan kinsa nga makaihap gikan sa tanang kanasuran, gikan sa tanang kabanayan ug katawhan ug pinulungan nga sa atubangan sa trono ug sa atubangan sa kordero na nagtindog sila nga nagsulog ug maputi ug tag-as nga mga biste ug na nagdalag mga palwa sa palmera diha sa ilang mga kamot. Ang mga mahimong gagamiton sa mga tanom mao kini sanga sa kahong olibo, box o buxus sempervirens, yung spruce, willow o pusil willows, palmera o sa Pilipinas mao ang lukay. Ang misyonero Romanong nagsaulog niini sa San Juan Laterano o sa wala pa ang 1870 didto kini gisaulog sa Santo Papa. Gitawag usab kini sa Passion Sunday, sanglit na hisintro man ang maong kasaulugan sa kasakit o pagkamatay sa atong Ginoo o kuban ang pagpaabot sa iyang pagkabanhaw. Lain-laing pagtawag niini. Ang mga Grego nagtawag niining kasaulugan nga Lazarus Sunday, Domingo ni Lazaro. Buyog kini sa pagpaabot sa pagkabanhaw sa Ginoo. Sanglit sa adlaw sa wala pa ang kasaulugan Saturday, ilamang gitamod ang pista sa pagkabuhi o balik ni Lazaro. Ang mga emperador kaniadto nagbansay sa paghatag og mga sanga sa palmera sa ilang mga inila nga mga tao. Sa Latin liturgical books, gitawag kini nga Dominica and Palmes, mga palmera alang sa Ginoo. Dominica o Dies Palmarum, mga palmera alang sa Dios. Sanglit kining maong kasaulugan doon na may kalabutan sa pagkabanhaw sa Ginoo. Sa ubang mga lugar gitawag usab kini nga Pascha Floridum o Pasko sa mga bulak. Sa French, Pâques Fleuries. Sa Espanyol, Pascua Florida. Sa Inglaterra, Dominica Florida o Dies Floridos. Sa Germany, as Blumensonntag o Blumentag. Kining mga nasura nagsaulog og laing Domingo sa mga lokay, 7 ka adlaw human ang Domingo sa pagkabanhaw, isip pagsaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, diin gitawag Secundus Floresicultus or Secunda Palmarum Dominica. Nana sa Niles 2519. Sanglit kining Domingoha, mao man ang pagsugod sa Semana Santa, gitawag usab kini nga Dominica Indulgentia, Competentium and
capitilavium. Isip mo ay timaan sa paghinlo sa kaugalingon sa pagpangandam alang sa bunyag sa mga catechumens. Sa unang adlaw sa simbahan, ang credo ay haitudlo sa mga catechumens sa panahon sa Domingo sa Lukay ug unya ang pagbautismo kanila mahitabo sa gabi sa Sabado Santo. Kasaysayan sa kaulugan. Ang kasaysayan sa kasaulugan niini. Ang mga magsusulat sa liturhiya nagkanayon, pinasikat sa otoridad ni Severus, obispo sa Antioquia, ug Josue Stylitos, namulong nga si Pedro, obispo sa Ibiza, niadto mga tuig 397, nagsugo nga pagabinditahan ang mga palmera sa tanang kasimbahanan sa Mesopotamia ug kining maong seremonyas gituoan na nagikan sa Jerusalem. Sa laing bahin, gikaingon sa mga Peregrinasyo Silvia, niadtong atunga sa tuig 378 to 394, ilang ihulagway nga sa adlaw sa Ginoo diin mo'y pagsugod sa Semana Santa, human sa naandang balansayon sa mga pagampo hangtod sa pagtuktugaok sa manok didto sa Anastasia ug sa cross. Mangadto sila sa cross sa Golgota nga gitawag ang martyrium ug binhi ilang sa ulugon ang matag Domingo nga kasaulugan ug sa kapito ang takna. Mangadto sila sa bukid sa Olibo sa langob din ang atong Ginoo sagad nga manudlo og didto sila manag-awit ug magbasa sa mga pagtulunan hangtod sa udto. Ug sulod sa laing duha ka oras maghimo sila mga pagampo sa debosyon ug sa dihang pagabasahon ang mga ebanghelyo sa dihang misulod si Kristo sa Jerusalem. Tinagbo sa mga sanga o palmera ilang awiton ang bulahan siya nga may anhi sa ngalan sa Ginoo. Ug samtang manugbong sila gikan sa bukid, ila kining padayonon sa pag-awit o ang tanang kabataan magdala sa mga sanga sa kahoy ulipo ug mga palmera ug muagi sila sa syudad sa Anastasia nga nagalitok sa mga bersikulo sa pag-ampo hangtod sa simbahan sa Santa Cruz ug unya mamauli sa ilang balay. Nakaplagan sa sakramentaryo sa obispo sa Bobbio sa Mihanang Italia sa ikawalo ka siglo ug ang maong ritual sa ngadto gilakip na sa liturhiya sa Romanong ritual Father Francis X. Weiser sa ikasiyam ngadto sa ika-napulo ka siglo sa Gregorianum didto sa Pransya. Nalatid ang pagampo alang niadtong nagdala nga palmera ug nahimo kining usa ka pagprosesyon ug milambo ug nahimong pagbindita sa mga palmera o Sacramentarium on Ordinis Münster. Ato nang mabasa niya ni libruha. Sacramentarium on Ordinis Münster 1892-202. Dugang makauso kasaulugan sa Biblia diha sa paggamit sa mga sanga o palmera. Sa Biblia, sa Hebreo, sa 2 Hari, Kapitulo 9, versikulo 13. Sa Biblia ang Hebreo. Gikataho nga si Jeho anak ni Josaphat, gitagad usab ni ining paagiha ang pagtagbo diin gihanigan ang iyang agianan. Naapod sa Leviticus, Kapitulo 23, versikulo 40. Sa unang adlaw, pangguha kamo og mga bunga sa mga kahoy nga makaon og mga palwa sa palmera og mga sanga sa mga kahoy nga daghan og dahon og mga tambor sa asapa o paglipay kamo sa atubangan sa Ginoo nga inyong Dios sulod sa 7 ka adlaw. Naapod sa Revelation chapter 7 verse 9, og nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasod, banay og katawhan og nagbarog sila sa atubangan sa trono og sa nating Kornero. So mao kana ang kasaysayan sa kining gitawag nato og bindita sa Lukay og kining Domingo sa Pasyon. Kini mao ang termino nga gigamit sa atong simbahan diin gitawag kaniadto Dominica de Pasiones sa Roman Misal. Ang Sabado niini mao Lazarus Saturday diin gisaulog ang pagkabanhan ni Lazaro apan ang mga Grego nagtawag mismo sa Domingo nga Lazarus Sunday. Kini mao pasyon sa atong Ginoo diin iyang pagsulod sa Jerusalem mao ang iyang pagtugyan sa kaugalingon alang sa kaluwasan natong katawhan. Sumana ang kasaysayan niini kasaulugan ni bindita sa Lukay ni atong aging Domingo o kining Domingo sa Pasyon. So ako kanang ihatag kang balik kang Brad Toto kamigin alang po sa lain pang hisgutanan. Berto,
Bodo salamat kayo Brad Junard sa nindot kayong pagpasabot. Although na ato itong napasiunahan na, pero dili kayo detalye. Salamat kayo nga detalye ni Brad Junard. Yatong hatag kang Brad Earl ang bahin sa nahitabo kagahapong adlaw, Brad Earl, ang ato Good Friday, no? Kon Bernie Santo. Nya ganong na good na. Kaya ingamos lang nga, ganong na good man eh. Nga ilatos mag-ayo ang atong Ginoo. Brad Earl? Salamat kayo, Bradto. So, kagahapon, atong gisaulog ang pag-reenact sa kadakong kasaulugan sa simbahan sa Tibok Kalibutan. Gadiin, atong gibalik lantaw ang makasaysayan ng panghitabo nga may labot yun sa kaluwasan. Gadiin, ang tibok katawhan sa Tibok Kalibutan, way pili sa rasa, sa edad, o kaha sa mga kultura. Gadiin, gidupan sa atong Ginoong Jesucristo, sa kadako kayo nga panghitabo. Ngayon ang atong Ginoo mao gyud mipadala sa iyang bugtong anak. Tungod kay kini ang maong buhat dili mini mahimo pinaagi lang sa sama pananglitan sa paghalad, pinaagi sa pag-ihaw unya paghalad sa dugo sa mga kining mga kahayupan. Ingon ta sa Old Testament kasagaran gihalad ang labing himsog nga kamagwangan nga anak sa usa ka hayop nga mo ihalad alang sa pagpapas sa mga sala sa ilang nahimo kaniadto sa katiguangan sa Old Testament pa kana. Apan kining tanan mga salimbong lamang kanang naa o dili gyud kana makapahimo og pinakauyukan og dugukan nga pangitabo sa kaluwasan nga diin mahigawas kita nga nang pagkahalayo sa grasyang makasantos tungod kay nakasala man ang atong mga unang ginikanan nga si Adan ug si Eva. O nga, ang epekto sa sala, mitapot ka na hangtod sa katapusang kaliwatan from generation to generation. Doon ay mga komentaryo nga atong nabasa sa mga Facebook forums, labi pa sa mga pagbinayloay sa katarungan. Nga makatarunganon ba kuno ang Dios nga si Adan o si Eva ay nakasala nga human ang tibuok henerasyon mo'y ingunta na hitumpawak sa maong gihimo nga kasalanan. So nga itong ikapambit usab mao nga sama pananglitan sa usa ka amahan. Nga dunay pamilya, dunay anak, ug dunay asawa. Nga sa diyang nakasala, na priso, ang amahan mo na priso tungod kay nakasala, pero ang epekto sa gihimo nga sala sa dihang napriso siya na naambitan usab sa pamilya sama pananglitan ko ng amahan mao gyoy nangita og trabaho aron mabuhi ang pamilya. Uya sa dihang napriso naman unsa na may mahitabo kung ang amahan mo'y nangita og panginabuhian sa tibok pamilya. O niya kining maong panginabuhi nahikawan tungod kay ang usa ka tawo na priso. So ang epekto sa gihimong mga kalapasan, although siya mao ay nagbayad sa punishment nga mao ang kining pagkapriso, pero ang maong epekto sa mapanalitan sa panginabuhi kinsa na may mupakaon unya sa pamilya. So napiktuhan ang pamilya. So ingon ana ang nahitabo kanato nga kining gihimo ni Adan ug ni Eva, ang giila natong unang mga ginikanan. Ang epekto niini miabot hangtod mi tapot kini sa mga kalag sa tibuok kaliwatan from generation to generation. Muna nang nahilayo kita sa grasyang makasantos. Unya, tungod kay nahilayo kita sa grasyang makasantos, dili ka na mahimo sa tao nga ordinaryo lamang sama kanato nga kita maluwas. Unya, dili ka na mahimo nga diin bayaran nato pinaagi lang sa mga dugo sa hayop. So ang Ginoo tungod sa iyang dakong gugma, iyang gipadala iyang bugtong anak aron mo'y mohimo nining tanan. Aron pagluwas kanato gikan nianang kasalanan ug mao kanang naa ang kaluwasan ngatong nabatunan nga diin giduphan kita sa krus o pinagis pag-ula sa dugo ni Ginoong Kristo dito sa krus. Ang maong mga kining ingnon ta babag sa atong kaluwasan, babag sa atong relasyon, naguba nga relasyon, natakdo pagbalik pinagis paghalad sa atong Ginoong Kristo dito ibabaw sa krus, nga din yang giula ang dugo dito sa krus, o manang naa ang nakapahimo kanato nga
mahibalik na pod kanato ang grasyang makasantos pinagiusab sa mga sakramento. So naana sa 1 Corinto 5:8 nga saulugon ta ang kumbira sa walay paggamit sa paan nga sinambugan ug daang patubo nga mao ang patubo sa sala ug kalawayan kundi sa paan nga walay patubo ang paan sa kaputli ug sa kamaturan. Nakahimduman nga ang atong Ginoong Kristo gipaambit ang iyang kaugalingon isip pagkaon sa atong kalag usab pinaagi usab diha sa santos nga Eucharistia. Unya labaw tanan ihalad niya wala na ang gi-sulte gi-explain ni San Juan sa Juan 1:1 nga ang pulong sa sinugdan mao ang Dios ug ang pulong Dios o kining pulong sa San Juan 1:14 nahimong tao gipuyo uban kanato. Nga mao sa Ginoong Kristo o gipaambit yun ang iyang kinabuhi ang iyang lawas gidagmalan ngayon ay unta kitang mga makasasala mo'y muhimo ni ana apan why si bisan kinsa siguro nga mga tao nga makahimo ni ana tungod kay ang Dios mismo mo'y nahimo ni ana o ang Dios nahibawo sa plano niya o giyahang kabubuton ang tanan wala na nga ang atong Ginoo mao gyud nagpalansang nagpasakit o kagahapon ang Biyernes Santo gitawag og Good Friday. Anong gitawag na Good Friday among the Fridays? Tungod kay mao kana ang Biyernes nga diin atong gisaulog, atong gihandom ug labaw sa tanan ang unang makasaysayanong panghitabo may labot sa atong kalawasan nginitabo gayud niya ng adlaw sa Biyernes. So bilang gitawag nato og Biyernes Santo o Good Friday. Tungod kay ang nakapahimong maayo niya wala na ang pagkabalik nato, pagtakdo, pagbalik sa atong nagubang relasyon sa Dios ug sa tao pinagis pagdupa ni Ginoong Kristo diha sa cross nga hitabo usab sa adlawng Biyernes. So na nga gisaulog sa tibuok simbahan sa tibuok kalibutang Katoliko, lakip na gani ang uban nga midawat usab sa simbahan Katoliko nga minsukwahi, may sipat kaya ang mimbuwag sa punuan sama sa sanga nga nabalik gikan sa punuan nga panuban usab kanila miambit usab duyog ambit sa tibuok kasaysayan liturhikanhon o kaha kini mga balaan nga mga gihimo nga kasaulugan sa simbahan. Kung duna kitay gihimo nga pagsaulog sa atong national hero sama panalitan matag Disyembre 30 nga atong gisaulog ang bayanihong mithi nga gihimo ni Dr. Jose Rizal o gani ang iyang mga monumento sa bisan asang dapit sa bisan asa mga munisipalidad, mga city halls o bisan asa nga dapit sa gobyerno, mga offices o mga structures sa gobyerno nga dunay imahe na Dr. Jose Rizal gihimo asab ang maong kasaulugan isip paghandom sa bayanihong mithi nga gihimo ni Dr. Jose Rizal isip bayani sa atong nasudlon nga Pilipinas. Na kung kining tanan gihimo ni nato, way katarungan nga dili nato buhaton ang panghitabo nga gihimo usab sa atong Ginoong Kristo nga labaw pa sa usa ka hero sa usa ka nasod. Nga diin tibuok kanasuran ug tibuok kalibutan mao gyud involved niini ug mao gyud nakagrasya o ka kining nakaginansya nining tanan nga gihimo sa atong Ginoong Kristo. Kitang tanan mo angkon ka og sa dili, mo tuo ka og sa dili, kitang tanan kabahin sa gihimo sa atong Ginoong Kristo nga man niyang naatol gayud nga man ang atong gisaulog ang Biyernes Santo nga matag tuig atong gisaulog ang makasaysayanong gihimo sa atong Ginoong Kristo nga mao ang kaluwasan nga atong nagbatunan pinagis pagtupa ni Ginoong Kristo sa cross. Muna na nga kining kaluwasan, mao niya ang pagdugtong, pagbalik sa atong relasyon ngadto sa Dios ug sa tao. Nga diin gihimo mismo ni Ginoong Kristo ato gayud nga nang mga adlaw muna na nga ang simbahan mihandom niya na ug dako kayo kanang kapuslanan labi pa kanatong tanan. Kaya duman nga ang panghitabo dugay na kaayo, mag 2,000 na kakatuigan sa kasaysayan sa simbahan. Pero kanunay nato kining gisaulog aron nga kita usab atong makita mabalik lantaw ang mga panghitabo nga may labot sa kaluwasan nga gihimo ni Ginoong Kristo
nganhi kanato. So muna na nga naa sa episode 2:16 nga pinagi siyang kamatayon sa cross. Giusa kita niya o gipasiguli ngadto sa Dios o sa ingon niya na giwagtang niya ang pagdinumtanay. So mao kana ang gihimo sa atong Ginoong Kristo o parte kana kasaulugan sa simbahan tungod kay naa kana sa 1 Timoteo 3:15 ang simbahan mo'y haligi og sukuranan sa kamaturan nan kining makasaysayanong mga pangitabo. Angay usab kini nga atong huptan og ipasabot. O kining mga kasaulugan nga gihimo nga tanan nga gihimo sa simbahan mao kana ang otoridad nga gihatag sa Ginoo ngadto sa simbahan nga atong mabasa sa San Mateo 18:18 nga gihatagan kita ug unsay gidili dito dinhi sa yuta gidili usab dito sa langit ug unsay gitugot dinhi sa yuta tinugutan usab dito sa langit. Usa ka otoridad nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang simbahan aron nga kining tanan mahitabo mahimo o kining kasaulugan parte kini sa otoridad nga gihatag sa atong Ginoo ngadto sa simbahan. So atong ibalik ni batuto kami alang usab sa pagdugang paambit may tungod meaning pasyon sa atong Ginoong Kristo o kasaulugan sa atong simbahan sa tibok kalibutan. Salamat kayo, brother, sa nindot kayo nga pagpahayag. Unya atong nakita ang magtanaw ka og salida sa kanang gitawag og Passion of the Christ. So makita na to og mapabalandungan pag-ayo nga ang inahan ni Jesucristo dili ang ngayan nga dili nimo apilon kay grabe ang kasakit sa inahan. Kung tanaw nimo ang kung tanaw gani kay praktikal nimo sa ato lang tawhanong inahan mo tahod man ta asamot na sa inahan sa Ginoo kay dili basta-basta ang papel ni Birhen Maria tungod kay sa diha nga sakit na ang manunubos hantod nga namatay wa gayud mubulag ang inahan na gayud kanunay onya matod pa ni Padre Pio sa iyahang panultihon nga matod pa niya dili moabot ang bangkaw ngadto sa kasing-kasing ni Hesus kun wala kini moagi sa kasing-kasing ni Birhen Maria. Sa laktod nga pagkasulti kun dunay nasakitan umayon ta nga usa-usab ka dako kayong kasakit ang nahitabo kang Birhen Maria ug kung tan-aw na to dili man ta katugkad pero kung atong tan-awon mura og mas dako kayo ang kasakit sa inahan nga magtan-aw siyang anak nga gidagmalan unya hantod na nga gihatod na gyud sa kamatayon. So mo na nga pamalandungan atong mga Katoliko nga dili gid ang ngayan nga atong ibulag si Birhen Maria ngadto sa dili ang importante lang nga wa ta mag-ila ni Birhen Maria nga Dios kay wa man na itudlo sa tong simbahan nga si Birhen Maria na mahimo na pong Dios. Ang panudlo simbahan mao kadtong plano usab sa Dios nga si Birhen Maria gihimong inahan sa manuluwas og kon ang Dios Amahan nagtahod nagpili sa babae nga mao si Birhen Maria way katarungan nga kita dili ta motahod sa inahan sa manunubos o kanang pag-ingon nga direct to Christ na lang di na lang apilon ng inahan kay way labot sa kaluwasan so dako kanang sayop kay way Kristo walay Hesus nga magpakatao kung wala moagi ni Birhen Maria. Muna usa sa mayong pamalandungan nato nya kanang pagka nahimong Good Friday sa Biyernes although diha gisakit ang atong Ginoo hantod namatay ang nakapagod ni ana tungod kay ang resulta ang nahimong sangputanan sa kamatayon sa atong Ginoo mao man ang dakong kaluwasan sa katawhan. So mo nay nindot nga mensahe sa panahon sa Biyernes Santo kon Good Friday nga atong gisaulog kagahapong adlaw. Unya dunay pangutana Brother Junard nga matud pa unsa man kunoning Pascal Candol agikan ni Evan Paul Matson
diri sa Purok 5 Mahayag, no? So, atong tan-aw ng unsa gyud kahulugan kay kanang unsa man ang Paschal Candle. So, ang Paschal Candle mao na siya ang nagsimbolo kana siya sa kahayag ni Kristo, symbolizing the light of Christ. This Paschal candle will be used throughout the season of Easter. Mao na gamiton sa season of Easter. Kay kaning season of Easter taas man ni kay nimo tan-awon ang unang Domingos pagkabanhaw, kaduhang Domingos pagkabanhaw, apil pa man na sa gitawag og season of Easter. So kanang Paschal candle mao nang dako gyud kaayo kay gamitan nimo gamay. So dali ra kay mahurot. Magsigir kag ilis. Di kaabot sa tibuok ka sa ulugan, tibuok ka kanang gitawag og season of Easter, no? Kanang panahon na sa pagkabanhaw kay dili man na kanang panahon sa pagkabanhaw, taas man na nga panahon usab. Salamat kay nindot nga pangutana unya. Ato karong isunod ang abahin sa sa ulog, ang sa ulogon nato karong gabi no, karong adlaw. Lasay sapon kanang gitawag og Holy Saturday. Nya paunahaw nato si Brad Jonard kay ganihar ni nangandam. Brad Jonard. Bueno, salamat kayo Brad to nya. Ako lang balik ko nga ang sa ulog usab ang simbahan niining Semana Santa mao kining gitawag og the Holy Triduum. Ang Triduum mao ang pagsaulog sa pinakabalaan nga adlaw sa liturhikanhong kalendaryo. Ug kini mao ang pinakasentro sa Semana Santa, ang tibuok pagpangandam sa Kwaresma gipunting niining mga adlaw. Ang Triduum usa ka pagsaulog sa mga misteryo sa Pasko, Paschal Mystery. Pinaagi sa liturhiya ang simbahan naghandom sa kasakit, kamatayon ni Kristo ug nga iya usab nga pagkabanhaw. Ang Triduum kasaulogan sa kaluwasan sa simbahan pinaagi ni Kristo. Yang mga adlaw sa Triduum mao kining Huwebes Santo, Biyernes Santo ug Sabado Santo. Mao ang katapusan karong adlaw sa Sabado Santo. Mao ang katapusan sa kasaulogan sa Triduum. Ang 40 ka adlaw sa Kwaresma mao ang mga panahon sa pagpangandam alang niining tulo ka adlaw. Ang pagbag-o sa kaugalingon panahon sa Kwaresma pinaagi sa pagampo, pagpuasa ug pagpanghatag sa kabus nag-andam kanato sa pagsabot sa kahulugan niining tulo ka adlaw. Ang balaang Triduum mao ang paghinumdom ug pagsaulog sa kadaugan ni Kristo batok sa sala ug kamatayon. Ang simbahan nagsaulog sa kadaugan ni Kristo batok sa kamatayon gikan sa adlaw sa pagkabanhaw hangtod sa adlaw sa Pentecostes, 50 ka adlaw nga kalipay ug kasaulogan. Ang kwintada sa mga adlaw, ang mga adlaw sa balaang Triduum gikwenta sama sa mga Hebrehanon nga pagkwenta sa mga adlaw gikan sa pagsalop ngadto sa laing pagsalop sa adlaw sama sa gabi sa Huwebes Santo, paingon sa gabi sa Biyernes Santo unang adlaw. Gikan sa gabi sa Biyernes Santo, paingon sa gabi sa Sabado Santo ikaduhang adlaw. O gikan sa gabi sa Sabado Santo, paingon sa gabi sa Domingo ikatuhang adlaw. Mao na ang pagkwenta sa mga adlaw. Nya ang Huwebes Santo, ang balaang Triduum magsugod sa gabi sa Huwebes Santo. Nining adlaw aduna lamay isa ka misa. Ang misa sa katapusang panihapon sa Ginoo diin gisaulog sa gabi. Ug uban niini mao ang paghugas sa tiil. Ang mga manimbahay magtigom sa sulod sa simbahan alang sa pagsaulog sa Eucharistia o pagkapari. Ang paghugas sa tiil usa ka paghinumdom sa kasuguan ni Hesus sa pag-alagad sa matag usa. Pagahuman sa misa og Santisimo Sakramento ibalhin ngadto sa kapilya uban sa solemne nga prosesyon o bendisyon. Yaghat ni ining tuhura ang manimbahay nga magpabilin sa kapilya o magampo hangtod tungang gabi ang sungtuaryo paghawanan o kuhaon ang tanang dekorasyon. Ang Biyernes Santo mao ang adlaw sa pagpuasa o abstinensya. Mao lamang kini ang adlaw sa liturhikanhong kalendaryo nga walay kasaulugan sa misa. Ang liturhiya sa pasyon sa Ginoo pagkasaulugon ug sundan sa homilya dayon sa kinatibuk ang pagampo, pagpangalawat ug ang pagvenerasyon sa cross. Ang venerasyon sa cross, mao kini ang katapusan sa liturhiya sa Biyernes Santo. Ipakita sa manimbahay ang cross ug ang mga tao mutahod nining uban sa paghalok, isip timaan sa pagtahod ug debosyon.
Yang istasyon sa cross, kining maong gibuston, nagsugod sa ikaupat ka siglo, diin ang mga magpapanaw, mangadto sa balaang dapit o Holy Land, aron sa pagduaw sa lugar ni Jesus. Ang panghitabo sa Via Dolorosa, mao kini, una, si Kristo gihukman sa kamatayon, ikaduha, gipapasan siya sa cross, ikatulo, ang iyang unang pagkasukamod, ikaupat, ang pagtagbo nila ni Santa Maria, ikalima, si Simon nga taga Cirene gipugo sa pagpasan sa cross, ikaunom, ang pagtrapos ni Santa Veronica sa iyang naong, ikapito, ang ikaduha niyang pagkasukamod, ikawalo, ang pagtagbo niya sa mga babae sa Jerusalem, ang ikasiyam, ang iyang ikatulong pagkasukamod, ang ikapulo, ang paghukas sa iyang sapot, ika-11, ang pagpalansang kaniya sa cross, ika-12, ang iyang kamatayon sa cross, ang ika-13, ang pagkuha sa iyang lawas gikan sa cross, ang ika-14, ang paghalad, ang paghatod sa iyang lawas ngadto sa lugmanan. O kining ika-15, mao ang sa ulogon na ugma, mao ang pagkabanhaw. Unyang gabi, magsaulo kita, apil pa kini sa Triduum, mao kining gitawag og pagbago sa tubig ug kalayo. Ang punto niini mao kini ang renewal of baptism, ang saad pagbago sa tuwang saad sa bunyag. Kay lagi matud pa sa atoang Ginoo sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4, kay kapubuton sa Dios nga ang tanang tawo maluwas og mahibalos kamatuoran. Unya, unsa may kining balaod ay sa Ginoo niining pagsulod nato sa gingarayan sa langit. Munang importante ta. Importante kayang mahibalota nga usa sa mga balaod ang pagsulod sa gingarayan sa langit mao kining bunyag. Kay sa Juan 3:3 ginagkanayon walay makakita sa gingarayan sa Dios gawas kon siya mataw pag-usab. Unya sa Juan kapitulo 3 bersikulo 5, sultihan ko ikaw walay makasulod sa gingarayan sa Dios gawas kon mataw siya pinagi sa tubig ug sa espiritu. Muna nga anyang gabi bag-o ta, mag-renew ta sa tuang saad sa bunyag. Diin kanang tubig nagkahulugan kana mo ang paghugas sa tuang mga sala. Nana sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 hangtod sa 21, nagkanayon walo lamang katawo ang misulod sa arka og naluwas sa tubig nga naghulagway sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Unya anang nasa Tito kapitulo 3 bersikulo 5, kita iyang giluwas dili tungod sa bisan unsang maayo ang atong nabuhat, kundili tungod sa iyang kaluoy pinaagi sa paghugas nga gihimo sa Espiritu Santo aron kita makabaton og bag-ong kinabuhi. Sumao kana ang pagbag-o sa ato ang saad sa bunyag. Kaya sa dihang gibunyagan ta, Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 nagkanayon, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo ug busa nakaambit na kamo sa kinaiyan ni Kristo. Munang diha sa gibunyagan ta, naa nato ang pagka magsasangyaw. Kaya si Kristo magsasangyaw man. Munang ato ang baguhor tong saad sa bunyag, din pahinumduman kita. Kung unsay tahas nato, isip mga Katolikong Kristiyano nga kinahanglan mo involve kita sa mga kapangalagaran sa simbahan, ilabi na nining tuiga nga mo ang Year of the Poor, nga mo ang mercy and compassion. Then ato gyung tan-awon ang atong mga kaubang kabos ug ato silang tagaan og paglaom kining pagtuo og gugma sa Dios. So mao na ang punto sa mga kasaulugan nato unya sa pagbago og tubig ug kalayo, diin kanang kalayo nagkahulugan hulagway kana og Espiritu Santo. Diin sa adlaw sa Pentecostes buhat 2 mao ang pagkunsad sa Espiritu Santo nga sama sa dila nga nagkalayo nga tungtong ibabaw sa ulo sa mga apostoles. Nagsimbolo ka kalayo ang Espiritu Santo kainit. Muna nga kung mga lagad ta mao kana ang kainit. Sugo na sa Espiritu Santo kainit sa pagpangalagad. Mao na ang ulagway sa kalayo, diin mao pud kana ang gitawag og Holy Spirit. Nasa kunang ingon ganiha ug kanang tubig mao kana naghulagway sa paghugas sa atong mga sala. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 20 hangtod sa 21. Mao na ako ang ika-saysay sa tuang kasaulugan unya niya murag i-explain po na sa tuang mga kaparian alang sa ilahang humili. Niya manimbal lang taon niya sa dugang pud natong kalamdagan niya ng kasaulugan nato unya. So kung among ihatag kang Brother Sanchez alang sa dugang katinawan.
Salamat kay Brad Junard nga atong punan gamay kahimduman nga ang tubig nagsimbolos kinabuhi. Tungod kay kung wa gyud tubig, wa usay kinabuhi. Ug gani kung atong ibase sa sayensya, dunay mga planeta nga wa gyud tubig, so wa man gyud kinabuhi. Walay mga tanom o mga kahayupan nga atong makaplagan. Unya matud pa sa sayensya nga ang Earth mao lamang ang gitawag og living planet. So, ang tubig, simbolos kinabuhi niya, ang kining tubig nga gipasabot mao usab ang atong Ginoong Kristo nga diin mao usab ang tinugyanan. Tangiyas kinabuhi, nga labaw tanan, ang tubig usab sa gikaingon ni Brad Junard kay ganiha, mao usay makapahugas usab sa atong kasalanan. Unya, nganong sa ulugon man gyud nato ang pagbago sa tubig ug sa kalayo. Sama pananglitan kana sa pagbago sa atong panaad, sa atong pagsaad ug usab. Nga diin taliwala sa atong gihimo na nga pinagi sa sakramento sa bunyag atong nadawat. Ang maong paghinlo sa atong kalagnon nga aspito o ingon man ang pagdawat sa Espiritu Santo nga mao ang confirmation. O nga kining pagbago mao ang pagbalik lantaw o pag-promise ang atong renewal. Kung kita renewal atong gibag-o pagbalik ng atong mga panaad, piragi niya ng tubig o kalayo nga din sa ulugon sa simbahan. Unya, gihanyo ang tanan kay i-explain gyud na sa atong mga kaparian unsay mga theological virtues niya na kay sila ang labing nasayod, labing dunay lawom nga kasayuran may tungod niyaning pagbag-o sa tubig o kalayo. So, ato mga kaigsoona, mga Katoliko, sa tibuok maabot niya itong sibi atong giauhag nga maapil gayud kita unyang hapon alas 6 diri siguro diri mahayag nga urag alas 6 pa na dito sa San Vicente Ferrer sa lungsod sa Molave o sa tibuok mga iglesia sa tibuok kalibutan na magandang kasaulugan niya na nga maapil ta niya na o klaro kay na nga i-explain usab ang lawom kayo nga kahulugan theological virtues may tungod niya ng pagbag-o sa tubig ug kalayo. Atong balikon ang pagbalik lantaw sa makasisayanong buhat sa atong Ginoo nga mao ang pagpakamatay kimduman nga duna kining 7 ka mga pulong nga gilitok sa atong Ginoo sa wa pa siya mamatay unya ang kining maong 7 ka mga pulong ato usang gi-reenact atong gibalik lantaw unya aron kita nga makahinumdom gyud sa dugay na kayong hitabo sa kalibutan. Mga 2,000 na kapin ka, mag 2,000 na kakatuigan ang nahitabo. Pero kanunay ka nang gibalik-balik isip ka sa ulugan sa simbahan. Sama pananglitan sa usa ka kasaulugan nga kanunay usab nga magkatapok ang mga katawhan. Unya kini ang 7 ka mga pulong sama pananglitan niya nang pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Muna na ang singgit sa itong Ginoo sa iyang tawhanon nga kinaiya. Ngaron kitang mga katawhan na gihimong inosente diha sa tubangan sa atong Ginoo. Nga kining nahimong mga kalapasan gihimo kitang inosente sa atong Ginoo uban ang misinggit siya nga Father, forgive them for they do not know what they have done. Amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. So na ang unang pulong nga gilitok sa atong Ginoo. Unya ikaduha mingon atong Ginoo, Amen Deco Tebe, Hodi, Mikom Eres in Paradiso. Nga ang usa kadautan mingon siya, truly I say to you, today you shall be with me in paradise. Nga sa akto nga diin kita mangayo sa atong Ginoo, dili gayud kita hikawan sa dihang mangayo kita sa pasaylo. Labi pa diha sa sakramento, sa confession, nga diin ang pari instrumento lamang sa paghatag nato og absolution. So na ikaduhang pulong nga gilitok sa atong Ginoo. Nga usa ka daotang tao nga unta mo'y panisan apan tungod sa iyang pagtuo ug dakong pagtahod nga kining gilansang gibugal-bugalan nga mao si Kristo. Iya kining gituhuan o niya dako kay siyang pagtuo nga kini makatabang usab kaniya. Muna nga kun kita usab musampit mangayog pasaylo ang atong Ginoo dali dayon kayo mutubag nga pinagis pagingon nga karon dayon uban ka kanakos paraiso. Kini nagpasabot nga kun duna kitay pangayoon dili dayon kita hikawan.
Ikatulo nga pulong mingon natong Ginoo nga Ecclesiastes 2, esi mater tua. Nga kung sabi niya pa babae, ana ang imong anak, o niya si San Juan nga iyang giatubang, iya sang giingnan anak, ani ang imong inahan. Ato ka mabasa San Juan 19:26-27, usa kini kadako kayong kalambigitan nga ang atong inahan si Birhen Maria. Ihatag itugyan ngadto ni San Juan ang pinaka-suod kay na Ginoong Kristo. Usa kini ka katarungan nga diin si Ginoong Kristo wa niya ipiyal ni bisan kinsa kun dili ngadto ni San Juan. O niya kini si San Juan mao'y simbolo sa tibuok katawhan sa tibuok kalibutan nga diin gihimong simbolo nga anak. O niya kini niya gawas lang nga simbolo siya gyud mao ang tinugyanan. Nga diin si Birhen Maria nahimong inahan sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Ang ikaupat nga pulong mao ning ingon ilil lama sa baktani. Nga atong Ginoo mingon, my God, why did you abandon me? Usa kini kasinggit sa atong Ginoo nga diin tungod sa mga kasalanan nga gihimo sa katawhan, gihimo sa unang manginikanan og kanato. Iyahang kita nabiyaan sa Ginoo, nahilayo kita sa grasya makasantos, usa ka nakasinggit nato nga timailhan lamang nga kita nahilayo na sa Dios o kining tanan gihimo ni Ginoong Kristo isip siya mao inindala sa tanan nato nga tingog ngadto sa Ginoo. Ang ikalampulong mo ng setyo nga matud pa giihaw ako nga atong katawhan kitang mga katawhan giihaw kita sa grasyang makasanto sa dihang nahilayo na kita niini sa dihang gihimo kining dakong pagka makasasala kanato o kaha sa pagpakasala kanato. So kining tuwaw nga kita giihaw kita sa pag-amuma sa tong Ginoo o giihaw usab kita sa grasyang makasantos nga nahilayo sa atong kalag sa dihang mitapot ang kasalanan sa kalibutan. Ay kanom mao ning niyang consumatum est nga natapos na. So man na nga usa ka misyon nga diin ang atong Ginoo natapos na ang iyang gihimo nga ang tibuok misyon gikan sa iyang pagkatao hangtod sa pagtukod sa simbahan hangtod sa iyang kamatayon. Ang iyang misyon natapos na ug ang katapusang pito ka pulong walang pater en manos tuas commendo espiritum meum nga kung sa ato pang ginisaya amahan ko sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. So sa katapusang bahin sa kinabuhi ni Ginoong Kristo gihatag na niya ang tanan ang iyang espiritu. So usa-usab ka na katimailhan nga diin kitang mga katawhan itugyan samahan ang atong kaugalingon kay kita walay mahimo nining tanan kung kita lamang ang muhimo nini. So mao kanang naa ang pito ka mga pulong nga diin kabahin usab mao nang gitawag nato og 7 palabras on the 7 last words of Jesus Christ. So wa pa siya mamatay samtang diha siya gabitay sa cross. So atong ibalik ni Batuto alang usab sa pagdugang pa niya atong entertaino niya ang mga pangutana o kaha mga panahom nga binagi sa atong text line. So Bato, Salamat kay Brad Junard. Ang ato lay kadugang no sa mahitabo nato sa pag himon karong gabi no ang sa Sabado Santo ang